Mayong gabi, magsugod kita karoong gabana sa mga nagbago nga balita sa industriya sa broadcasting. Opisyal nga gikuha sa TJTV15 ang frequency sa broadcast nga gigamit kaniadto sa WBC network. Ang pagbago gipamatid-an sa sayo pa karon nga nagtiman sa USA kadakong pagbalhin sa lokal nga mga operasyon sa telebisyon, sumala sa mga tinubdan. Ang frequency transition na hitabo human ang WBC network mahunong sa iyang regular nga pagsibya. Gisugdan dayon sa TJTV15 ang mga transmission sa wala pa ilunsad ang tibuok nga programa sa channel. Makita na sa mga tumatan o nga nagtun sa kanhi frequency sa WBC network ang branding, mga programa, ug gi-update nga schedule sa broadcast sa TJTV15. Ang mga opisyal sa network nag-inggan nga ang lakang gituyo aron mapalapad ang pagkabuo sa TJTV15 ug mapaayo ang pag-access sa mga balita ug kalendawan alang sa mga tumatan o sa tibuok nga rehiyon. Wala pa gipagawas sa WBC network ang publiko nga pahayagbahin sa pagbalhin. Magpadayon kami sa pagmonitor nining nag-uswag nga istorya ug magdalakan imo og mga updates samtang adunay dugang nga impormasyon nga magamit.